Health News. Sa kasika sa panglawas, Santhon Vitamin C. Panagang batok subog sipon sa ting-uwan ug ting-init. Si katropang Ana May Perez sa detalye din. Misugod na ang ting-uwan taliwala sa init nga panahon ug uban niini ang pagsaka sa kaso sa ubo, sipon ug uban pang sakit nga kasagarang makuha tungod sa kalit nga pagbag-o sa panahon. Matud sa mga health experts, importante nga mapaligon ang resistensya sa lawas pinaagi sa hustong pagkaon, igo nga pahulay ug pag-inom og bitamina. Usa sa mga suplementong makatabang sa pagpaligon sa immune system mao ang Santhon Vitamin C. Vitamin C nga makatabang sa pagpanalipod sa lawas batok sa mga impeksyon og sakit. Gipahimangnuan usab ang publiko nga magdala kanunay og payong o raincoat, likayan ang pagkabasa sa ulan ug maghugas pirmi sa mga kamot aron malikayan ang pagtakod sa virus. Mga katropa, paliguna ang lawas uban ang Santhon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Sugdi imong adlaw nga ligon og batasan ang pag-inom sa Santhon Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alang sa gahiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako ang inyong katropa, Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express Balita. Santhon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.